Nadaghan ang kokpit na. Di ba siya? Grabe digana siya. Nagkumbapit. Bubus Tapo na. Taris may nagana. Sepatu. Lagi siya. Kala ka sa kokpit. Digana kaso. Hino ko. Ano hindi gilang boy? Hi guys! Ako rin sa Kambagjo. Di ako ikoy. Mayor. Gamaguang. Kaya sa ni og langab. Naman ko rin mga kano to kabag. Alam may mga kanong kabag kanon. Lutoon. Isuwa. Datang na naman unsa arang pakitagsud sa langab ug unsay naa. Basta kaya ko daghang kwaknit. Why? Kasi klaseng kwaknit kuno. Nako ni mornog iro, dala ko pay mornog iring kwaknit. Manok ka na sila. Gikawa mi. Asa man tayo ni masud? Aga gikawa magtugay, mating ni. Wasa ko no. Wasa lagi. Asa ka sunod? Mato, diri ay malay. Awala ni. Ay nag-ano sa kasunod, kay kawa ka eh puno ka na, mali ka na nun. Balik. Agi, minang maak. Kaya to. Namay nang iris. Ara mga ina. Sama na yung ato. Mana ba kutsilyo? Hay, ito. Sumama din mo. Ani? Pasagbut. Lagi. Pas ni ito. Grabe ang init ng suot-suot sa kalabangan. Yor, pagtong katatada na Yor. Murto tayo ng mga nigra. Uy, di ana, mauna ni. Kani kayo marag landong-landong na. Lagi na di mga oras. Kani na, oras na. Kaya anong kapatigaw man? Hindi kapatid pa. Kapatigaw. Kung ko kitag pajama, hurot naman. Haman dyan, mauna ni dyan. Yor, mura ba na Yor? Di ana gadzid. Mura gadzid ni. Kita na pangit-ngit. O niglangab. Na Aragas ang biyuha. Ya. Ha? First time na dami makain. Ala, kuya un. Mas may sa. Insa. Insa, ini kulit nasa ang gapat ng agi. Ispat sa kulo. Dili mao na. Kuan? Dili mao na. Kuan nila. Sunod. Teko. Kuya un. Awa na ah. Sabi. Halo, oras sing ka kuya un na ispat yur. Ara. Agi lang. Dara. Di asang batang crush. Sampat mo na amoras na tubig. Ipabandarag ka ng kwan yung ispat. Na, kana na. Puti na nga puti. Na, puti. Gwapo pa rin lang ba? Kaya naapa din ko sa sidlun. Ato. Ilangan pa ko no. Ispat yur. Das mayor. Mau cek ispat. Dara. May surak. Ispat ng agyanan. Ito to Mga lamian to Kana ispat na. Arang puti asi sa kaado nga. Pato. Naligo. Nga, narapas sa tubig na gas. Ispat na. Wala aray sa isang kakuyawon. Ispat ko no. Ispat si Zan. Ako tabi dyan pa dari ta. Na. Diyan dia. Dia makamagay ka may ispat dyan. Ano? Ate, tapos agi ano na to? Hila.
Hala, arabog na wala sa ilahom. Kaya wak asog luwa. Nasa siya marag nanubong arak kaputi ang batuon dya. Kaya nag-agas na tubig. Di pa ni maog na yung mga koklet ko noon. Sa mga kabjaw. Papaskuan, sud. Ngayon ko eh. Uy, tuwalag na tingog. Kau dyan. Katanis unahan di. Kanilo sa Uy, dapod. Muna na eh. Muna na eh. Taas pa di na. Uy, naadzod. Hala, ni ko ana. Ha? Kamang. Ha? Lagag ng kamang. Ay, kamang. Asa man na. Uy, Naghana ko ana saan sila ilang man? Lupad-lupad. Ang dabi na dyan. Anak-anak ka, lupad-lupad na. Kami ko. Murag owl. Di ba tupad nga namin? Picturean. Naghanang lupad-lupad doon. Ayur, tayur. Anang hap, yur, liur, liur. Tangan kong babit, yur. Ano na ah. Kagumay. Nablagas ako, yur. Grabe ka ngit-ngita. Di ba klaro? Lupad, yur. Ano sa man? Kuwan. Ano na? Di ba maklaro? Parang orang gamba ba? Ako ni Ter, hay mo rin. Lamay lagi sang kabatuan. Hay mo rin ba? Kamang. Oo guys, sarang ka na ka zo. Ano sa palili dan? Karang mga bato bang marang nanubo. Taas mo din siya. Hala. Na? May sila nang lipat. Poknit. Hala. Ada ka na kaso. Kaya may view Lagi sila, lagi sila. Kaya may view dia. Cara na agbat to. Yan. Ilan yung mga iti? Ha? Na nagbitay. Hala. Spatila. Ipatisan. Lak yawag na ang Nasa espal na iba mo. Hindi mo Ano ba nikaabot. takoknit? Ano ka kaya gisar to ginawa? Si. Ako. Eh na. Wala nang tamo lahos. Sus. Guys, inlos guys kay gisar to ginawa. Narabi nang gibitay nga koknit. To ginawa dan. Isa na ng hands. Hindi na tayo nag-ibig dyan. Guys, kay ginawa. Sus. Sure ka na, may hagod ang ginawa ba? Balik na namin. Uyawin. Okay, sa itong gusto mo tiwas. Kita nanda. Ha? Tiwas ta. Tuwas ka. Ha? Mag-isa dito. Na. Kaya ang tigil tayo. Ano natin ka? Picture na tayo. Ngit-ngit lagi. Hindi maklaro. Uy. Ito lagi niligpad. Mga siguro mga kuan. Kabjaw siguro na. Ano yun? Ano yun? Tubig? Tubig to. Uy. Kaya siya nga kanin sa dala ni. Ha? Saan ang mga napo ko na nakaila? Kaya eh. Hala. Kuya, wala rin. Hala. Oh, Diyos ko. Tara. Ay, pati na. Nagana. Pero mamudas man mo. Sa. Ispat sa karyang videohan yun. Tara, naghanap. Nadaganang koknit na. Na. Ispat ka. Grabe digana siya. Nangkumbapit. Bubus Tapo na. Tara sila may nagana. Tira ba sila managan? Ispat yun.
Lagi san. Kana ka sa paglit. Gara kaso. Kuy hino ko. Ano hindi gilang bay? Muli lang bay di ay. Ano to? Kung sa kita ngani. Hindi gilang bay. Ato kung lamlangan tayo. Yan ka na. Dagas ka negara ka jang kwaknet tangki kong babit. Ang agabang padagka. Wah. Nawa na pagaban. Kaya padagan sila tao kay manglagpad man san. Di ako kita. Ano ba kung hindi apa rin? Sana, nakalan. Nakalan dyan. Karami pabor video kan. Buko mo lagi na. Pabor video. Apa na kilakutan? Ito taka. Dyan. Ako, bato dyan. Nawa. Kid. Ako, gisang bato. Kuya kaso kay mga lamiin puti ang talignis sa Unsa man nag texture og kuan niya. nagagas sa tubig. Aras sa kabugno ang hilamang. Uy, yan, ibangga sa. Ayaw na. Na-miss ko. Huwag kita lang. Uy, tara. Dita. Aray, sa tuwasan. Ikaw na. Sasa. Pwede. Ay, naman agyaran. Magkasukan ta. Sasa. Awas sa video yan. Kuya, wala di kaadyo. Ito aras sinawa. Na. Hala. Sepati. Deker ban. Tawa sana kumabit. Aga masig panagan. Ayun. Lah, hala. Gub. Mangga. Tuwa na tiyan kuya, wakarang batong harap sinaw. Kuya, wala sa kaan. Ada gitu. Kana nga. Kana gede. Itu dapit. Gusto rin putra ta. Bugos ta. Ada anda na. Kari. Keren ka dyan. Episode ako dyan. Episode sa dyan. Episode sa dyan. Parang nice ay. Kita ang kamera niya ni. Di makita ang kamera niya ni. Ano bang, naman na Siya sa kanya. Mulai yung tina. nagsira ka. Ito, tara. Muli kami. Tanawa. Damag ni Senyor. Hoy. Yan yung sinas. Nakaw lagi yun. Kapag nagkinati. Nagabuling yun sa glaman. Huwag man ka nasakit ang mong bungkog yun. Kagawas na mas langob. Aragkul ba na kagawas pa may buhi. Asa na ito di pag-ibig? Aragkul ba agad yun. Kuan gold hunting. Das mayor dia. Kaya gadyo kong mayor kay na damag man. Dana mis gawas mo na isang kuan guys. Karena isang entry. Nja taas pati yung musik doon. Matong gani ha. Nagamang kajong mga kwaknit. Kuya Wun. Si Sayas mo magbalik. Kung saan magbalik ng pocket yung makawin. Ha? Grabe ha na kwaknit na rin. Si Sayas magbalik. Kung saan lang balik. Si Sayas magbalik. Kulbaan ko mayor. Nibiti. Nibiti naman. Dari mo pa dyan. Okay lang. Muli lami. Sunod po, mabalik kami na daghami ng saga para makita ninjog mga cockpit nga grabe gisan daghana. Sige dyan maihap. Hintil. Bye-bye. Sayang pero kata sa cockpit ang daghana. Yan, saan mo takagin. Diyan na huli nami si Mayor, naluoy ko. Kaya na kunot. Nda magsija. Wala sa lagi ng short lang. Kato po na si Agi. Kato nagparaos-os ka ni Pud. Huwag magkasakit yun. Ano ko eh? Huy, huwag magkasakit. Uy! Madubiyar mi. Hindi namin kasada. Buhi. Kung ba ako ganiha kay, basig di mi kagawas og buhi ba? Kanat ni Mayor. Nahapla si Mayor. Jara. Kaya ramang kadang nagtubig man, nagkakanang kabatuan.
Kuya Won. Kapit ko mabalian. Lagi ganahan mga pusud. Kapit na lubot ako guys. Wa ko ka-survive kay pag-abot na mo sa ito nga. Mura magilingkuran nagdaghan ko ginawa matuning ko nga ang gawas nami. Bawo, adto ko ginawa yun. Kamas-kamas lagi ko. Ako ginawa. Nga na dyan ang sigurong nanatay daot sa baga. Asiro magani. Lain pud kun isang gibati. Lagi sa ginawa. Ato na mi. Grabe kokpit, daghan na ka to.